Iharag. Noon, last naman rong kuan, na mo agi ron dakpong gyud ako. Bahalag. Kaingon sila ko nagsuot og uniform, may mag-civilian. Civilian ra akong dating pero manakop gyud ko ron. Pag na mo agi ron, bayo. Oh? Bawal. Ha? Nakabutang oh. Bawal mo agi kung dili kasado. Pag inang kasay. Oh, naagyo day oh. Republic Act 1944. Last na lang bitaw na ako ning dakop ron. Makauli na gyud Diyos balay. Kay akong mga dalakpan to ana man nagkuan munisipyo. May rapod, may lag na mo agi ron. Pag na mo agi ron, dakpon jud ako. Number 1, violation, bawal sabak. Labi nag kanang kuan. Ang driver gamay niya ang nagsabak dako. Kana gyud pinakadakong violation ba? Naagi dire oh. Oh? Dako kayong violation gyud ay ana, makamulta. Maembargo ang motor, makamulta og 3,000. Dako gyud ay kuan ay ana no. Gahi gyud ulo ning mga skylaber ni oh. Hoy! Sana! Ano boss? Ano sa? Ay, sinabakay mo no, di ba bawal na? Nog! Usa man eh? Nog! Boss. Usa na ay? Wa ba mo kabalo nga bawal ang magsinabakay? Usa Number 1 violation na nako dire. Pag-vote man ka, amuha man ning kuan. Usa kasado mo? Kasado nga puros man may lalaki. Tanawa ha, nakabutang. Republic Act 9944. Bawal mag-inang kasay basta dili kasado. Kasado? Unsa kasado nga barkada ra man mi? Oh, tanawa. Number 2 violation. Ano man yung forma ninyo? Ha? Dako ang nakangkas na gamay ang driver? Pag-vote ka. Ano ko kasukas mo ka? Suta na, suta. Hoy, ikaw ha? Naog diha, naog. Gadakop ra ka. Nganong kapasakit naman ka? Tawag ko pulis, tawag ko sa mga uban. Unsa ka di ka pulis? Saan mo? Nganong mo pasakit man ka? Ah, igo ra ka. Napaka-anti para wa nimo gisuot, suta na. Igo ra ka magdakop sir. Wala kay karapatan mo pasakit sa amuha. Paon bag ko nimo. Kapila naman mo giingnan nga na, kabalo naman mo, anak kay skylaber man mo. Skylaber, ala nga ako mag-drive. Oh, tanawa, di mo maulaw sa inyong kuan, mura mo nasa inyong balay. Proud me. Sama na ha? Mag-vote man ka. Tanawa na ang imong driver ron, nagkasukas pa yun. Kabalo ka sa violation na. Sexual violation na. Sexual violation. Tanawa na kukas. Giigang lang ang tao sexual violation Oh, na. di ka maulaw na buhok sa imong ilok ng gawas. Mana kay labot ana? Amuha na ning problema sir. Pwede ba sir? Tanawa, Pwede ba di na ka makialam sir? sa inyong barangay, wala mo gidisiplina dito? Gidisiplina sir. Amuha ning Ha? tradisyon. Wala Dili. mo giingnan dito nga bawal lang mga anak. Nganong nag-angkas-angkas mangkad? Basag din na nang good mi boss. Kadako sa lingkuranan. Nganong diha mangyud ka nag Mag-vote kag diri ko kay kuan. Ha? saman mo? Gatanaw ko kung naay ka sunod kay ga-practice ni drive. Mo gyud boss, Oh. mo nay purpose nga nganong na diri. Service ka sa imong barangay be? Wala kay kailana. Ang akong purpose nganong diri ko galingkod. Gatanaw ko kinsay ga sunod. Kay kagakalit Pagtawag yun ninyo batasan ba? O naghukas, mura mo ka ng kuan ba? Hugaw bitaw kayo? Kasi nakahugaw ani nga Sexual kayo na ba? si sexual. Dako kayo na nga violation ba? Boss, paminaw ra god siya ba look out ros likod. Ug nay mo kuan. Look out, unog ma. Kuan mo da, tanawa, unsay makita nimo oh, inig mo drive ka. Wa kay pakitan. Oh. Usa mo? Oh. Usa mo? Oh, tanawa, Tanawa. Oh, tanawa. Tanawa. Dito gani. Tanawa. Ug madamit sing motor namo, kay ka pa kay alamero kay ka ba? Ug madamit siya mong motor, ikaw pa kay alamero kay ka ba? Dako pron tay mong kuandre. Una, ang ano mo look out man siya, nay sa amin, pwede man siya mo tanaw dire. But-buto nang samina. Ano buton man niya? Inig man namin ko, imbis pangit ko, mugwapo ko. Ako violation ha? Kamong ikaw 3,000, iya 3,000, ma-impound ang motor. Ano ma-impound ang motor? Bawal violation na siya. Nagsinabakay mo, wa mo mga batasan, wa mo mga ulaw. Look out gani no, Look ga-practice out pa tay din sa drive. amin, oh, look out. But-buto lagi nang Boto samina na. panamin god. Panamin. Panamin sa. Dili ko. Panamin lagi. Saman mo ra man mo na disiplina. Ikuan sa ang motor na sa luyobe kay basig na mo agi nga kuan. Wa mo mga batasan ba? Di mo respeto og mga kuan. Motor be. Dili ko padaplin be. Ako naglagot gyud ni ba, ha? Sa tinuod lang kamong duha. Istoryante mong duha sa tinuod lang. Ako okay kay sa kuha. Walay lisensya, walay helmet. Ako na siya anda ko kay bakante diri nganong nagsinabakay jud mo diha? Look out kay sa Pagkawa sir. ninyo batasan oy. Amuan ang tradisyon, sir. Perting looda yun. Ud kay mo. Labo to yun, sir. Was driver, oy. Man. Ano nagkuhan man ka? Tara sana man ka? Ha? Saan to?
Tanaw man ka. Unsa ka sir? Nasuko ka sir or unsa? Nasuko gyud ko ninyo. Ah, Ikaw nga nang naghukas-hukas man ka. Ay, sorry. Ha? Sorry. Tanawa na. Tanawa. Naghukas-hukas ka ha? Sorry kan. Pagsuot siniya. Ikaw. mao na jud ni akong gikahadlok. Tanawa ni mong lawas o. Ay, ba? Kuan na. Mauni akong gikahadlukan sa tibok na akong kinabuhi. Wala. Bayo! Tang-away mong kauban ni Dagan. Dagan pa yun. Ikaw ang pagtubo sa imuhang mga violence. Ay, dili ko Ha? ay. Huna-huna matanggong na imong motor kung wala kay kwarta ikabayad. So karon, ikaw ang mubayad. Karon, kay wa kay pangbayad. Ako ka, ha? Ako ka. Dili lagi ko. Ako ka. Dili lagi ko. Ay. Hoy! Asa ka? Ha? Alidir. Ha? Ikaw mo sugot ni mo. Alidir. Lagi ko. Ako ka. Alidir. Alidir. Hoy, asa ka? Alidir. Sa mga mga kanang katang. no, so mag-shoutout tayo miron. So ayaw kay Giliyo kung kamera na turon para ang mga sag-shoutout atong fan. So shoutout kay Marja Karen and kay Narcia Desena o kang Liza Diaz from Davao del Sur State College, mga third year English major. So shoutout sa inyo natin. Thank you for watching. Then dito sa mga nag-comment sa YouTube, Pet Vlog, shoutout. Then shoutout kay Pogs Cansancio and kay Ronnie Choi TV, John Mark Humauas Vergara, shout out. Then Domili, shout out kay John R TV Channel, shout out. Kay MT Vlogs and Carmen Vines, shout out. And shout out kay Kuya John and kay Giovanni Dalinog, shout out. Then thank you for not skipping the ad. Shout out kay Rode Cardario. Then shout out na rin kay Ribico Gaming, shout out. And kay Julito Simbrino, shout out. Kay Jero Dalipe, shout out. Then kay Pobring Vlogger, shout out. Shout out sa Kulukoy Vines, ug Bisaya ta Vines, Bohol Vibe, shout out. Then shout out rin sa Giljon TV, kay Mardel Bansa, Joel Mohado, and Sidlak Danau Biners, Tuburan TV, shout out. And shout out rin sa trabaho ni Dags kay Nicholas Wanay. Then shout out rin kay Honey Jane Bilyarin. Shout out kay Honey Jane Bilyarin. So thank you sa pag-subscribe. Then kay Lister Lausa, shout out. So shout out rin kay Luis Clioban. Ay, si Kwan. Kaya nang load to ba? Si GM. GM Luis, no? GM Luis Clioban. So shout out from Ever Bitaog. Then Shout out ako si Kwan. Si Rex Munon o si Ryan J. Tukunaga. O shout out, special shout out sa akong best friend ng babae nasa Bansalan. katong kauban mo gabi. Katong kauban ako gabi. Shout out nako nasa Bansalan, nagtrabaho sa Chicken Joy sa Bansalan. Gani. Ikaw ron. At shoutout lang din kong ang Kenneth S. Galona. Shoutout sa inyo. Pahabol po dahil kang Kwan, kang Prince Harold Corsiga ng Libertad. Shout out. Shoutout. Shout out rin kay Umbo Deliera di ay. So wala naman shout out ron. Pahabol duha. Si Arwin Rebecca o si Jules nga po Jutan. Shout out. Karon wala. Shoutout. Wala na. Then don't forget to like, comment, share, and subscribe para updated mo sa mga video. So para sa wala pa ka-subscribe no, subscribe na mo. Then kaya lang thank you. Sunod na po. Sign up.